Usa sa mga importanteng lakang aron masiguro nga luwas, lig-on ug makasugakod sa bisan unsang panahon ang mga kalsada mao ang pag-aspalto niini. Pinagi sa paggamit og mga aggregate nga materyales sama sa dinugmok nga bato, balas o graba, gisugulan kini og binder o glue nga nagsilbing protection layer sa mga kadalanan. Apan, posible na nga gamiton ang mga plastik sa mga proyekto sa pagpatukod og kalsada sama sa pag-aspalto, sumala pa ni Cebu City Mayor Nestor Archival. Kaya ang basura nato isud nato sa botelya o ibutang nato sa plastic para atong danon dinhi sa school, pareha nang naakaron dinha makita ninyo, kaya atong gamiton isagol nato sa semento ang garbage or espalto para magamit nato nga mahimong espalto sa atong kadalanan. Ang gitumbok na materyales ni Archival mo ang gitawag nga plastic brick o mas nailhan isip eco brick. Ang eco brick usa ka simple ug low-tech nga pamaagi sa pagpugong sa mga basurang plastic aron dili kini mapadong sa kadagatan o sa mga sanitary landfill. Nunot niini sa ikaduhang higayon, gikolekta sa Cebu City ang mga namugnang eco brick sa Lahog National High School atol sa gipahigayon nga eco brick program launching Lunes, Hulyo 20, 2026. Atol sa programa, nagdala ang mga estudyante og mga plastic bottles, diin gisudlan og mga non-biodegradable waste sama sa putos sa junk foods, shampoo ug ubang plastic materials. Lakip sab sa laing butanganan ang mga biodegradable waste sama sa mga ginamitang papel. Aron madasig ang mga estudyante sa pag-apil sa maong inisyatiba, paliton sa Cebu City Government og 50 centavos matag usa ka kilo nga basura nga ilang madala ug kolektahon kini sa mga trabahante sa Cebu City Environment and Natural Resources Office matag semana sa adlawng Biyernes. Atol sa programa, niabot og 40 ka kilo alang sa mga malata na basura ang nakolekta, samtang adunay laing 24 kilos alang sa mga dili malata. Sumala sa mayor, usa lamang kini sa mga laka nga ilang ipatuman agig tubag sa nagparayong suliran sa basura dinhi sa syudad ug sa mas lapad nga waste diversion ug environmental sustainability program sa syudad. Samtang alang sa kanhi YESO advisor o science teacher nga si Irma Ang, dakong kadaugan ang pag-implementar sa maong programa nga matud pa niya, dugay na niyang giduso sa Cebu City Government niadtong tuig 2007. Okay, since 2007, I started it with my science subject because we have a topic regarding Philippine environment. Then I worked with NGO before, so I traveled around the Philippines implementing our Republic Act 9003, and this will be specifically about ecological solid waste management of our country. Panghinaot niya nga mulungtad ang programa ug suportahan sa uban, dili lang sa mga estudyante apan lakip na ubang miyembro sa katilingban. Wake up call for all of us that we will be able to help our city and be able to help one another, not only carrying those burden to our mayor, but also responsibility as self-discipline that we can be able to help our city. Ubos sa temang basura namo, kaugmaon nato, giawhag ni Archival ang mga estudyante sa maong tunghaan sa pag-apil. Samtang gibinlan og hagit, ilabi na giisip sila nga mga role models. Kinasing-kasing usab nga gidawat sa pipila ka mga estudyante ang ilang gihulagway nga mahinungdanong tumong aron magpabiling limpyo ang palibot. We gonna accept this challenge. Kay as a kuya, kay kita may naibuot sa kita mo adjust, kita mo tudlok po nila kay para po ni sa ato ang environment. Kaya di nila ito buhaton na may mga problems na very kanang kuwan siya, delikado siya sa tanan. And instead of may mo siyang problem, ihimo na siya kwarta or best sa atong project karon. Importante kini siya nga project kay para sa tanan, kay kani nga project kay para magyapon ni sa atong community, like makahimo ni siya og mga makatabang ni siya, like for example maghimo og mga kalsada, like especially sa gingon ni Mayor Archival ganina nga makatabang nga makahimo siya og mga things like mga kalsada, inana, mga bangko, project. Kini si Ardy Morales, alang sa My TV, Cebu.